Welcome to Katagbakan. Mayong hapon, mga higala, ako ang batchmate o amigo si Vai Mario Garcia, ang school superintendent, school supervisor sa Loon North District, mga higala. Paris Pastoral Council. Ikaw may president sa PPC sa San Lorenzo Ruiz Paris sa Katagbakan. Okay, so mao ni mga higala no, atong giyari diri kay atong gisportahan kining ilahang plano pag adi kay plano no kay nasugda naman naanay kining foundation no nga gihimog na ang ilaha nga simbahan mga higala sa Kalapi. Mayong hapon nimo diha Bay Mario. Ang hapon da by JM Jonex, salamat nga gituduan og kawas sa ato ang general manager sa DWLA. Makita ni ato ang hitsura sa atong proyekto sa atong gitukon nga bag-ong simbahan sa parokya ni San Lorenzo Ruiz di Manila Paris sa Katagbakan Onbol. Kaya ang atong simbahan sa San Lorenzo kapilya dito sa Katagbakan Norte unya LGU lat. Nang gi-challenge ta ni kanhi Bishop ug Archbishop Abit Oy nitong 2013 nga manikamot ang parokyano nga mokapalit og yuta, mo nakapalit og yuta uwa at 2,150 square meter. Mo na itong gisugdan karon nani bismet sa simbahan. Mo ni phase 1 ani 3C kahaligi. 3C kahaligi. Makamisa na. Inatras ni, inatras. Sa ibot mo mong inatras ang sa tubang nag-construct sugod. Nya mahuman yung phase 1 sa 3C kahaligi. At inatras ta dong sa altar. Okay. Kay aron ta makamisa samtang na-ongoing ang construction. Pila may seating capacity na itong giplano nga church? Kuha niyo, mga almost 300 ka seating capacity. 300. So dako pila ka square meter? Kuha niyo, 2,150 square meter. Wow, no? Pila may palit ninyo aning lote by Mario? 1.2 million ni atong October 13 to 2000 October to paglinog 2013. Before the linog na-acquire na mo ni, napalit na. Okay. So asa man ang inyong unang kuan? Tuan ito sa sunod. Simbahan gito chapel lang. Chapel to sa Katagbakan Norte unya gitabangan gi-enhance sa matiduos ka kapilya sa San Lorenzo. Unya kay lagi sa Lorenzo gihapon to. Sa Lorenzo. So himo na gid nato i-upgrade na to, himo na natong separate na gid nga parish. Ani. Kadto iuli to sa Katagbakan Norte nga chapel. Kay LGU lat man to. So kini karon rehistrado na ni sa diocese sa Tagbilaran. Okay. Pila may budget aning ato ang construction by Mar? Ang total budget ni 48 million. Ang ato nga phase 1 ani kutob sa flooring, sa basement ug sa ligi, phase 1 mga 7 million. 7 million. Phase 1. So karon ang ato na nagasto ani mga kuana. Apil ang lote. Apil ang lote mga almost 3 million na. 3 million na. Apil ang lote. O kana tong donation as mga kuano sa mana. Ang donation na to sa mga parokyano, na mga anak sa malampuson sa Loon, o uban nga mga relihiyoso nga grupo na ay nag-donate mo na mong drive nga atong simbahan, atong tubangan kay ang salapi ug bahandi mahanaw ra ning kalibutan apat ni itabang ni pagbarog sa simbahan kini makita, mahikap o magpabili hangtod sa kanturan. Okay. So, naay basement para ang basement o man ang basement. Mao ni ang parkingan area. Parkingan sa Laom. Kay ang parkingan kanila tubangan naman. Kaya naman ba? Kay highway naman to. So, nagi parking area dahil sa Laom. Mao pinakapaliko sa simbahan. Kay nakasukad ba sa Laom atong ligi? Unya plus aning ibabaw. So mo na itong mga haligi, 22 di haligi tanan. 22 ka haligi. Katulik ko by JM, mo to ang kumbinto. Katong sangko dito sa bahay, yuta gyapon to, apel to. Kumbinto niya ang opisina pa sa Paris Pastoral Council. Ana diha. So samtang mo pa kumbinto, pwede ang ilaw man taguwat nga part ani mahimong sa atong
Paris. So kay wa pa man siya hingpit nga matukod, wala pa gid mo ikura parok ko dire nana. Nana. Nana Kay, gid ay. ang San Lorenzo Paris gideklarar gi-aproban niadtong Pebrero 20, 1988. Dugay na So di ay. 38 years na. So asam siya magmisa dito lang sa Dito, chapel. Sa amo ang kanang San Lorenzo nga chapel. Asam siya puyo. Topic ko dito nga. Nara dito gamay. So, mga kuha na kapare nang again hikan sa 38 years, mga more than po na kapare. So kisa may pari ani ron. Si Padre Reverendo Padre Vincent Stephen Kinita. Okay. Na kaliwat po yung Tagaloon. So kano sa may kano sa man ni ang kuan Baymar, kano sa man ang si tawag na schedule nga mahuman. Depende ni. Depende kayo. Damo ni may kwarta, undang na pod. So mao na nga pang-awhag ta sa atong mga reliyoso, mga funding agency, labi na sa mga simbahan, sa diocese sa Tagbilaran, manamping mo ta ni Archbishop Abitoy dito sa Arsobispo sa Subo, nga base na ay mga pilantropo, mga malumog kasi nga mga dugang-dugang donate. Ang ato po classmate na to si Engineer Jim Maracines nga sa Cebu na donate po dire. Okay. So now sa may listener, pala ko kapot. Okay na dihara. Ano lang. Kining asay among listener nga ni hatag ang iyang ingon is 20,000 mo na ako ipakita nimo, wag na ako ablihin no. Isang kikane anonymous dili niya ipamention lang ano sa ni siya kababae nga listener na mo sa DYLA. Na palihog na lang og check ana by Mario ha. So donasyon pasalamat ha. Care of DYLA ni ato ang General Manager Jonex Jonex na Palyakan nga donation for the construction of San Lorenzo Ruiz Parish Church sa Katabakan, Loon, Bohol. Anonymous. Doon na marka 10K o niya 10K. So duha ni ka usa ka putos 10K, igura putos 10K. Unya wa ning magpaila anonymous ni siya. So kung kinsa man ni nga pindonate sa 20,000K pinagi sa DOLA sa atong buotan nga General Manager si Jonex na Palyakan, magpasalamat minimo ma'am or sir o ang atong labaw magagahon pinaagi sa pangama ni San Lorenzo uban sa mga santos sa tanan, magpadalangin kanimo ni imong very generous nga ninghatag ka sa among pagtukod sa simbahan. So tingali kini usa kini kapaagi sa Ginoo nga aron humok po ang mga kasing-kasing sa atong mga katawhan, mga parokyano, mga deboto, sa mga santos ng San Lorenzo nga mutabang ta sa pagpabarug sa simbahan ni San Lorenzo. Ngano magtukod ba ng bagong simbahan? Tungod kay si San Lorenzo Ruiz Parish nagtukod nito Pebrero 20, 1988 tua sa kasamtangan nga kapilya sa Katagbakan Norte. Uni ang yuta nga gibarugon nato owned by the local government unit of Luon. So mo ito nag-challenge na ni Bishop o karon Arsobispo sa Subo ni Abitoy nga manikamot nga makapalit og yuta o karon ni ana og ato nagisugdan ang maong simbahan. So kung mingon ta nga tanus-ani mo man mas dabing maayo kung mahuman na Pero haga Baymar no ang uban og nagisaganahan pa nga mo tabang no sa inyong kuan. So akong giaghat ang atong mga parokyano, deboto o relihiyoso ng mga grupo, mga civic-minded and religious citizen nga kung ganahan mo, donate, pwede rin mo ngadto sa atong general manager sa DWLA, si Jonex na Palyakan, o pwede rin mo open sa online BPI bank account name RCBT San Lorenzo Ruiz Parish, the account number BPI 9313-0375-73 kay diretso na sa BPI Bank. Kung doon namin manahon, hapit naman ang Semana Santa na kaming panahon, pwede mo bubusita din sa site sa Katagbakan. This is Katagbakan Handig. Kaya kini Katagbakan, tulo ni Katagbakan Handig, Norte ug Sur. So mao ni nga manghinaot ta ug ako magawhag isip
chairman sa Pares Pastoral Council ni San Lorenzo Ruiz Pares sa Katagbakan Loon Bohol nga kung doon na may ganahan nga mutabang sa pagbarug sa simbahan, dako na mong pasalamat alang kaninyo. Kada ko pa rin kuwang, no? Pila to? 48 48 million. niya. 7 pa. 7 million ang atong phase 1. Oh. Ang atong fans karon nga naaaso ba? Ang karon atong pundo karon na natay mga ayamo atong 3 million. Oh, so dako Nakuha pa na- dako pa gyud kayo kuwang, no? So kinahanglan pa gyud sa support. So Baymar, God bless ninyo ha. By the way, pila ka box ako pa ning 22 ka kapilya, 22 ka barangay. para luon na tanan. Kani loon kay ko man 1 2 3 4 5 ka parokya ni loon. Oh. So kani Katagbakan area 22 ka barangay. Sakop na dito ang Kataungon. Kataungon kutob sa kana Hinumuan. Oh. Ate Kira? Hinumuan na kutobra. Okay. Boundary sa Katubayon. Oh. Sa loon naman na. Oh. O kaning Mualong. Oh. Okay, salamat kayo ninyo ha. Si Bay Mario gagihang kauba, no? Thank you very much. Salamat. Okay, salamat.